naman managat. Abaw. Kana wala wan. Ano? Ano bugjang mo ning imo? Oy, so kapila na dong ni mo dire dai sa mirror of the board. Agar dinan ka? Ay, pinaskuan sir. Naskuan sir. Asa man dapit ta dire nga replika sa masjid sa Makkah. Mana gitawag nila mirror of the world, mga puro mga replika ni siya. Dira. Saan naman rin nakadawat sa senior citizen? Sa lugar. Yan, nangurawat na magugamo. Uy, oo. Nadawat na magugamo. Dong. Ang sarap pagkakahubuan ni. Nagikuha nila. Kuha nila. Pagkahubo nga. Basig na issue siguro na. Naan dito to nakita ko. Layon na. Marlayon. Ang bridge na. Anan. Angel. Kuya hawa kay posing mura man gyud pudakero. Kalingawat isda di. Taas pa. Doon ko dire kay video ko. Hindi mo lang. Sa babaw tayo ko, pwede ko. Puro ba mga doon? Kamusta na hindi? Barang, murag dito yung sa pilit ng ano? Mo gatakinan mo da. Ha? Tuyo na lang. Asa na lagas. Alin na?